Angay. Medyo maipit ko ani karong lawa ba? Karabag. Pati na ako naghanag-absin, noy. Angay. Anang-anak akong baboy, oy. Medyo maipit ko ani nga lawa ba? Dagan nakakugabsin. Gusto mo matanda sa akong baboy? Na akong baboy diriyo. Medyo dugan ako sa kalayukan ba? Wait a minute. Adugan ay. Angay. Bangas akong baboy lagi guys. Nanganak akong baboy ba? Pero mamangag magbaktin? Medyo maipit si Kuan eh. Tanawan ninyo. Muna akong baboy oh. Muna akong baboy. Angay. Nagmo ko banta ni gabi iba. Abuangay. Nagbati siya alas 6. Sas ang mananap. Nahuman og buntag ang mananap og panganak ko eh. Human na eh. Angay. Ang nakaproblema na yun na ning mananap pa. Mamanghag lang siya bakten. Angay. Medyo hadlok siya gamay ba? Kalayo-layo lang tagamay kay medyo nisiga ang matas mananap. Darang mananap po, dili na ta. Angay. Medyo maipit yung gutaan niya lawa. Muna akong ibantayan, kinabsin ko. Tanawa oh. Medyo maipit siya riya. Natagba man kog himog payag-payag aning mananap. Asa man ni pastor ning mananapan eh. Diri ni siya. Medyo dugay ako sa kaliyukan ba? Adugay na eh. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Paita ning mag-vlog tagoista no. Medyo maipit yung kuhan ni karon. Ang mananap. Masukura pag naiiro. Ang mananap. Pati igihanag anak eh. Angay. Pati igihanag pero plaaway kayo. Iyang pabako ng ang iyang anak. Angay. Medyo maipit ta ani karon. Ang nakaproblema ng mananap pa. Unsi ang takabukan na gani. Sa skaron, ang duwa na matay ang animal ay. Pagpanganak ba? Angay. Medyo ganar-ganar na unta ba? Kaya marag unsi ang takabuok kung dinampos pa untang mananap. Susang mananap, paggawas, namatay. Angay. Ang nakaproblema ng niyang mananapan eh. Puti gana o bakten. Angay.